Hi guys, this is Misheng. Grocery na sad taday. Na kami karon sa wholesale day. Na nasad ning sabot na itlog rang paliton. Pero ang pangtanang ngano nagkuha man ng dako na cart. Mao na ni ron ako sad nagduda na sad ko ani day. Di na jud ni maayo. Mang grocery na lang aw. Hinazakon ra kanday. Para di na magbalik-balik kung unsay kuyang. O nakadumduman nga way gata sala. Sige. Puyot sad na puyot. Pero di sad ta magpahipuyot day. Magtanaw ta day kung kanang ilang gatas day na 2%, 3%, na 1%. Ang amo alang ginakuha day kanang 2% day. Ilahang gatas day dali rasad na mo expire day. Na nakabutang na best before ing ana. O nagkuha sad mi ng kaning lutanan day, kanang topper day, kanang pungbutang ba ng sauce day. Cute raman to day na size day. Unya nagkuha na sad mi kaning butangan sa basurahan gani day. Kanang cellophane importante man day na nakabutang day sa cellophane day para igor na kuhaon day din labay daw sa basurahan day. Liso na day nga ipon-ipon tag basurahan diri bas mapuison tano. Nya manimaho ang apartment base lang nga unta. Unsa na sad ning iyang gipuyot. Kani day murag pang cover man siguro ni day kanang mga mabuak ba. Padalhay namo. Ug kani di jud nagtry mi ani day pizza katong pizza ba. Katong video sa pizza. Late naman yun na video day good. Kuha mi na ato. Kaning makaon man siguro ni day akong gipuyot day. Wala. Tarungan ng paglapay-lapay nga na. Nga na mao. Di jud ta magkalimot day sa atong sudanon day. Nagkuha tag karne dire day. Nakasil pa. Nakasil man siguro na. Lantaw sad kog pineapple nga na day. Kay ako isagol day sa pizza day. Nga nagkuha-kuha pa ako day. Dinon day ng 2 ka kan na pineapple day. Mali day pagkuha ko day. Dapat day sliced pineapple day. Crushed pineapple manuntok na kuha day sa YouTube. Nagkuha sad kog cereal din day sanan sa patong makaon na usab day. At pansin ninyo nagdabo ra jud pagkaon din day no. Di jud na mawa ng mga pagkaon lagi. Ini na lang jud ta mobawi day. Ang goal man ta na makuha og fats ngano ni og kanisa day nakalimot ko nagkuha sad mi aning herbal ni mama day. Ako ni padala day. Murag herbal tea man siya day. Unya kani day nagkuha na sad mi karne day nakasale manggod na. Kato kay na murag beef man siguro tong gikuha nam kay na karon na sad chicken day. Nagkuha na sad kuglain karne day kay para sa gulan ba sa mga gulay kana. Nampan umay plano ini day baga ng budget ra day para sa itlog ra.